Si Maria nahimong rayna sa langit ug sa yuta. Ikapila man na siya nga misteryo sa rosaryo? Ika wa mo kibaw. Ikalima nga misteryo sa kasakit. Aw, di di ay. Sa misteryo sa himaya. Unya kining iyang nahitabo nga nahimo siyang rayna, gipurong-purungan siya sa Ginoo og rayna sa langit ug sa yuta, tungod kay dinhis kalibutan nahimo niya ang labing menos tulo ka butang aron makapahimo niyang qualified nga mahimong rayna sa langit ug sa yuta. Ang una, si Maria ni hatag sa iyang kaugalingon isip sulugoon sa pulong sa Dios. Ingon siya, "Matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong." Sulugoon siya sa pulong sa Dios. Sa unang pagbasa, gisgutan nga ang Ginoo mipili sad ni Gideon, katong pobre kaayo nga pamilya sa mga nasod sa Israel, nga adtong panahon na nabihag sila sa mga Midianite or sa taga Midian, ilang mga kaaway niya. Pagkabuntog na nila, nagtago-tago na yung taon tong uban nga nakita sa Ginoo nga si Gideon sa ilang kakabos, isog siya, nagmahal siya sa pulong sa Dios nga misaad nga "Akong buntugon ang inyong mga kaaway, akong padaghanon ang inyong mga kaliwat." Ning naa siya diha naglaom niya, gipalambo siya sa Ginoo o gisaaran nga himuon sa tikang manluluwas sa kalibutan pinaagi sa pagpaambit sa imong kaisog. Si Maria, nahimo siyang tuburan sa kaluwasan tungod kay iya mang gihimo ang iyang kaugalingon nga sulugoon sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, tungod kay si Maria mipuyo sa kinabuhi nga gustos Ginoong puy-an dinhis kalibutan. Unsa man ang kinabuhi sa kakabos, kanigyong kapobre. Si Jesus, giklaro niya diri sa atong ebanghelyo, lisod kaayo sa dato pagpuyo or pagsulod sa gingharian sa langit. Gilingay mong tupad. Ingna siya, "Gusto pa kang magdato?" Na, na diya. Kita ra ba, mao ra ba ni ato yung ambisyon? Bisan mga bata pang gagmay, tudluan gyud, "Hala, paningkamot mo aron maarang-arang inyong kahimtang kay lisod kay ning atong kakabos." So si Jesus diri niingon, pagkalisod sa usa ka dato di ay pagsulod sa gingharias langit, sayon kaayo sa usa ka kabos. Matud pagod ni Kristo diri, sayon pagod ang paglusot sa dagom sa usa ka kamilyo kaysa dato paglusot sa pultahas langit. Mo na si Maria, bisag ang iyang anak Ginoo, wa gyud siya mga ambisyon, wa siya mangayo nga arang-aranga sa ka ni nga atong kahimtang, Lord oy. Ah, wala gyud, kakabos gyud. Unsa may naas kakabos? Ang tinuod nga kabos, mga igsoon, manggihatagon. Ang tinuod sa gyud nga dato, kanang nahigugmas kwarta, mga daw na sila. Daw niya mapahimuslanon pa gyud. Oh, mao na tinuod. Ako, pobre man sa kusuna, inig-ingon gyud sa amo dito mga leaders kapilya dito sa amo sa kahugan, "Manglimpyo tasdan kay moabot na tong pista." Ah, kami gyud manglimpyo dito maayo, kami mga kargador dito, mga pobre, pero kadtong medyo arang-arang na mo pagkabutang, oy, magkingking, maganaana pa, magkingking-kingking ba? "Hala, kahait ani, masamad ko ani." Ay, igat pa ya. Di gyud mo tabang og hapak dito sa marik, sip-sip anang kuan perting katula sa mga gilon, mga kugon. Para malimpyo ang daan. So magkingking-kingking murag mga senyorito ug senyorita. Ang uban magsige ra jud agi-agi kay ngano kuno sila pasipsipon nga sila man kunohay murag arang-arang didto. Mo na kaning mga pobre mao gid ni ang makahatag og kaluwasan. Mo na si Maria ug si Jesus nagpuyo sa kakabos. So mo na ikaduhang requirement para makapasar tas langit. Si Maria ulipon, sulugoon sa pulong sa Dios og nagpuyo sa kakabos. Ang ikatulo, nagipuy-an ni Maria nga nakapahimo gid niyang rayna sa langit ug sa yuta tungod sa iyang kaputli, purity. Gimaintain ni Maria ang purity, body and spirit. Sa iyang lawas, iyang gimaintain ang purity pinaagi sa paggamit sa iyang lawas alang sa mga buhat sa Ginoo, sama anang buhat sa kaluoy, buhat sa pagpangalagad sa isig katawo. Di siya mutuman sa iyang lawas nun nga mga gusto. Niya ang iya sang kalag, iyang giputli pinaagi sa iyang pag-antos nga wa gyoy reklamo. Kani manggong pag-antos, mga igsoon, related sa nis kakabos. Mo na ang kabos mao say ganahan kayong muantos. Di gid kay na reklamador ang tinuod nga kabos, kana bang wa mo claim nga siya dato, nga siya dunay authority. Mao nay tinuod gyud nga muantos alang sa pag-alagad sa isig katawo. Mo na kining namalit na tog slots, bag-o ra ba ning atong slot karon para man ni sa atong National Retreat for Priests dinhi sa atong Archdiocese ana karong November 7 to 9. Dako kay ni siya og tabang para sa kabalaan sa atong kinabuhi. Ang mopalit ani, kamong namalit, mahatagan sa mo mo na atong title kay Holy Pads, kay Holiness for Priests. Mga 3,000 kapari ang ato aning alagaran aron mahimong balaan. Mabalaan mi ba kaming mga pare kay otro ra basad mi usahay nga dali kay mayawaan. Mao na ang tabang mo palit ani nya, kasagaran anis mo palit, kadto ra sang mga sulugoon sa pulong sa Dios, kadto ra sang gusto nga mahimong putli ug balaan atubangas Ginoo. Mo na pamalit ani aron mahimong balaan. Pero ang mga dato kanang mga hangol og kwarta, kusog kay na mo analyze, moingon din na tabang ta na dato anang pari. Ngayon na na gud kusog kita mo kwenta. Pero ang nindot, di ta magkwenta unsay atong madawat kung dili unsay atong mahatag. Ngano man matod pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, kinsa tong mobiya sa iyang tanan, balay, igsuon, inahan, amahan, anak, uma, tungod kaniya, makadawat og sobra or labaw sa 100 kapilo. Ako magsige makog ingon nga mahatagan tag gatusan kapilo nga bayad sa atong gipanghatag sa simbahan. Ang ihatag des Ginoo labaw sa 100 kapilo. Unya do na pagyoy kinabuhing dayon. O mao na nay nadawat ni Maria. Gihatag niya tanan, apil ng iyang anak, iyang gihatag nganhi nato pinaagi sa pagtugot nga mamatay sa krus, wa gid siya mo reklamo. Karon nakadawat siya sobras gatusan kapilo kay ang tibok simbahan mao na iyang nahimong anak, ang tanang katawhan. Unya kinabuhing dayon, di pa ra ba gyud ordinaryong kinabuhing dayon dito sa langit, rayna gyud siya sa langit ug sa yuta. So inaot unta ang mahal nga Birhen Maria mahimo yung atong sentro sa atong pagsunod o pagbansay sa atong pagtuo. Manindog ta.